Well, I could be wrong kay wa di man nato tan-aw ng kuan, di man nato tan-aw ng solusyon initially. Pero sige lang, tanawon ko na to kung asa ta na mali atong testingan. So 7 ni siya. So 0 ba ka ni? Ang first nga pangutana is kung 0 ba ni siya o kana 0 ba na sa taas. So mamagin ang primero. So ato sa ni substitute ning 7 diri. So 7 times 7 is 49, no? Tulo ka 49, pila man ang tulo ka 49? 49 times 3, 27, 12, 13, 14. 147. Okay, 147 minus 17 times 7 po. 17 times 7. Let's use a calculator for this, no? Anyway, ang paggamit man po ko sa inyo calculator. So calculator. So 17 times 7, 17 times 7. So 119 minus 119 unya minus 28 pag yun. 147. So 0 ni siya ha. Kani 0 ni. Kung na kay calcio, please let me know kung kuha na. So 0 ni. Now sa taas, araw na to kung 0 ba po. So we have a square of 7 is 49 minus 4 times 7 is 28. Nya minus 21. So mo gyapon 0. Okay, both sa taas ug sa silong 0. Now what we do is indeterminate man na siya, ingon niya no, determinate man na. So mangita ta og ato nang ikuan say tawag ani kuhaon ang factors niya, no? So let's try y squared minus 4y minus 21. Na ako'y sagay akong gamit last time katong math something math saman to math matcha online math editor. Okay, open editor, then we do testingan nato ha. Okay, diara atong gabi nga gihimo. So sige, unsa gani ni? So ato lang ni inaog bulingit ra ba kay kung trabaho ani kadit lang ha. So kung mao ni atong whiteboard taraw, wala na ginaog ang uban. So sa to kana y squared minus 4y minus 21. So y squared sa to y squared minus so ganito 4y minus 21. 4y minus 21. Kana pangitaan ta nag factor nya kaning sa silong pod 3y squared. So 3y squared minus 17 28. 17y minus 20. Okay? So kana now dili na lang sa silong nato ibutang. So ngita ta og kuan, mangita ta og factor ani y kana unya y pud na kay para sa y squared. Again, ang first niya ay times nimo na mao ni. Nya kaning last niya, last ani kung imo i-times mao pud na siya. Nya ang inner ug outer kung imong i-add dapat kini. So pila man 7 3. 7 ug 3 no. Kunya minus 7 kay minus man ang dako ani. So minus 7 kunya kani minus 3. Kana. So balik ta ha, minus 7 times di positive din ni. Sorry. Ano man ano man to? Positive ni, positive. Kana. Ano man again ang first niya mao ni y squared. Ang last mao ni times nimo ni o kana which is negative 21. Unya kini ang inner ug outer imo nang i-add minus 4y. So 7y man ni times nimo na 7y minus 7y. Kaya i-plus nimo ang kuan y kaning 3y kay times man nimo ning outer minus 4y. So mo ni siya ang taas. Ang silong ha. And you tell me asa dili nga step ang lisod ha. So 3y mao gyapon imo nang anaon 3y ang isa y lang. Ana kay mo man ni. Again ang first 3y o y squared. Nya ang sunod is times nimo nga 28. So pila man na pila na. Nya 17 po ang imong i-add ani. So 28 is pila 7 og kwan tingnan nato ha. 7 og 4. So minus 7 makuan po nimo imo po nang una-unaon nga makakita po kag kabalansiya na dili diya may 7 no. So kandidato na so tingnan nimo nga 7 taraw ni. Kung madala ba 7 so ang isa 4. Tingnan nato ha. Minus 7 plus 4 ngano man anong plus 4 man because negative 28 man na siya. So na 4 og 7 di ba? 28 kini check na nato kung misakto ba ni. So 4y na kunya kini pila man ni 4y kini 3 times minus 7y 21. 1 og 4 ani
Tama, negative 17. O, tama ra. O, natay makancel. Diba? Nganong mag-cancel man ta? Because kung kani, substitute nimo diretso sa 700 ba indeterminate. So, at least kani, natay makancel. So, nag-factor ta para maka-cancel ta, maka-simplify. So, makancel ni, mawaaning kuhan. So, ang mabilin is y plus 3 na lang. Y plus 3. Kunya sa silong, ang numerator, 1 na lang. 3y plus, ano man? Plus, box space di ay, plus 4. Kana, niya i-substitute nimo ang, pila to? 7. So, mag-substitute ta og 7. So, kung 7 na, mahimo na 10 sa taas because 7 plus 3 is 10. Kunya sa silong, 3 times 7 is 21 plus 4. So, kumana naman siguro tani gabi. Kumana tani gabi, wapa. Pero kumana. Nauma naman siguro ni gabi. I'm not too sure So, ngano ni 21 plus 4, 25. 7 plus 3, 10. So, sa may simplification ani, 5 no? 5, 5 ba? 2. Meaning 2 ka 5, bunya sa silong, 5 ka 5. Diba? 10 is 2 ka 5, bunya sa silong, 5 ka 5. So, 2/5. I'm not too sure kung kuan. At least nga na to, tanaw na to kung mo ba 2/5 daw. So, diri ka, solution, sure solution. O, 2/5. Habidan this last night, basinog nahimo na nato niya, nagbalik ko. Pero kung wala, maura diara ang answer. Now, asa man diri nga part, mangutana ko niyo, prangka-prangka na, drag ko naman ta, ana man diri nga part ang lisod. Kani, asa man ang lisod diri, be? Sir, pero pangutana ko sir ba nang pwede atro ni mo sir nga nung na ay y minus 7 biya sa ubos sir. Kani. Sige, Opo sir. So kani, well kani okay mo ani, kani sa taas? Okay, taas sir. So kani ang problema. Akong palaon. Okay, atong palaon na. So ang style mo gud ani magkuha ka duha ka factor di ba unya ang primero nga factor mao ni siya ang product di ba so ang isa na siyempre 3y ang isa nya diri ang isa y lang ano man 3y squared ba na kini so mo na ta na unya ang ikaduha mangita ta og number nga kung i-times nimo negative 28 ngano man negative 28 man ni unya magunaw na dayon ka nga naa kay makancel sa taas kaya atong tuyo makancel man. So, kung negative kung 3, ang atong ibutang plus 3 para makancel ni 3 og pila man 3 times. Nabay times nimo sa number nga times sa 328 wala man. Di ba? So dili ka pwede ani. Now kani kandidato kayo ni. So butang na tog minus 7 sa. Sige na tog minus 7. May partner sa minus 7 para makakuha kag 28. Negative 28, di ba? Plus 4. Oh, plus 4. Wala pa ka, di pa ka sigurado na imo pa nang i-verify. So ato i-verify. Kung ato ning i-times ning kuan 4 og y, di ba 4y man. Okay, 4y. Kung ato ning i-times kay kuan maguni inner og outer, mao man gud ning resulta kana. So inner og outer. Times nimong inner times nimong outer i-add nimo. So tanawa. Ang inner ato i-times plus 4y. Times nato ning 3y og negative 7, negative 21y ba yan na? Negative 21y. Kuhaan nimo sa 4 diarang 17y, no? So balik ko, nganong niabot ta aning y minus 7 because nag-factor out man ta. If you multiply this with this, mo ning resulta. Now unsaon man, mo lang ito first, kana mo nang first. Last, kini mo na siya. Unya ang in between is kuha na siya. Inner times nimo na unya outer times nimo dito. I-add nimo dayon mo nang negative 17. So tama na siya. Now na kay y minus 7 cancel nimo. Unya mo na lang dahil ni mabilin. Unya 2/5. So, kung saan man nimo pag sumuy gyud nga makakuha kag minus 7, trial and error gyud na siya, no? Unya parehara na sa langoy lagi. Ang langoy trial and error magyud na magka pandul-pandul, magka inom gyud kag parat, katilaw gyud kag parat ana, no? Mabusog manggug ka na sa tubig gyud sa maglangoy ka primero, trial and error. Madugay, iro na dayon mag-iniro na ka. So, mulutaw na ka. Kung dako kag tiyan, so siyempre mas dali ra paglangoy. Okay, so any other question? Asa man yun? Muna akong pangutana kung asa man diri nga part ang lisod. So mo siguro to gitubag to ni Daboy yun sao ni nga mga mananapa ni magawas ni siya, no? Mo na awa man koy mahimo explain ako kung yun sa unya mo lagi sa sunod nga mga yes, it's to.
Kanang sa taas na pod sir. Kuan ni daw sir. Utrohon na Sir W. Kanang sa taas na sir. sa taas, utrohon na to. Sige. Kana ba kay mo reklamo gid mo? Ganan ko anong mo reklamo mo. Balik ko na po kung mo factor ta og isa ka polynomial. Polynomial man daghan man ni siya og kuan kanang Tagalog nomial. Dagan. Duha gid na parison nimo maghimo ka ginani ba kana. Unya ang primero, ang first i-times nimo nga kani ang resulta kay mo man ni first man ni. So siyempre y og y. Y squared man. So, y ang isa y pod. O kana na ana. Now karon ang unsa may ibutang nimo sa iyang pares? Ang pares nimo ang last na siya, di ba? So ang last. Unya maguna-una din ka imong atngan ba? Imong atngan nga makakuha ka og negative 4y pod sa imong inner og 1. So siyempre pwede ka magsugod og negative 7 or magsugod ka og kuan lahi god basta muuli ka ani nga kani gid siya nga number. Nag-atang lang ko anang minus 7 kay kabalo manggug ko nga minus 7 og plus 3 na siya. Ano man, minus 7 og plus 3, minus 21 ba na. Unya, kung dako ang kuan minus 7 kaysa iyang 3 times y kaning iyang outer negative, so tama ra nang imong kuan mo swap ra siya ba. So nag-atang daan ko og negative 7y nga dugangan na kog 3y para ang mabilin minus 4y. So mo pud na akong giatngan. So nag-atang na daan ko ba nga mo nang na-swap pud siya. No, nganong nag-atang naman ko ana where sige na magugugsolve na sa una pa. Wala pa mo sa itlog sa inyong papa na may ana sa engineering. Gitorture na may ana sa maestro. Practice na may ana. So muna makaingon ko nga makaatang ko ba mag-atang ko og number. And again wala ko magkuha na wala ko mag-practice ana initially gituyo na ko na nga pwede pod nga masayop ko. Sa lagmaan lang wala makuha. Manang wala ko nagsilib-silib og answer. Kung explain ko wala ko sa answer. Para makita gid ninyo kung giunsa ang approach. So again siguro duha na may ni question si Daboy og si I assume si Makalos to mura magtingog ni Makalos. Ang kani siguro no ang paghimo ani to ani mo ang lisod no o kaning polynomial to inani ba no ana siguro and again dili na nimo matun-an nga kuan kanang gahapon lang nagtuon kay naamag ni sa school. Lagi man pud mo ani dapat no gitudlo man ni dapat ni teacher Brian or ni teacher Daphne sa una. Tudlo man gud. So kung naana na again times man na so ma-cancel na kanina sayo na lang dayon ni substitute naman lang. Okay? So tama ba Makalos na nakuha ba to? O sir. Daboy I hope na nakuha. Makuha ra yun siya kung again practice lagi. So mag-practice na usapod katong number 6 and dili ta mo wala sa atong focus sa kuan sa time kay alas 9 lagi maulaw ko ninyo. So cut off ta og 30. Ako man ning gi-record po so naka-record ni siya kung gusto mo og na number special request pareha sa bar ibutang lag napkin kuha ig screenshot ipadala nga mao ni nga number ha. Murag banda. Okay, number kuanta number 6 previous problem 6 ta. O kani kuhaan ka na ito picture, no? Sige mo pagkuhan. Pwede ka ni kadilang itong basig kuhaan na ito picture kung pwede ba ni para dili ta magkuhan-kuhan. So, copy ta dire. Kanya itong ipilit dire. Pwede ka. Yan ito ipilit. Pwede. Pwede di ay. Asa man ibirahon. Upload image. Dili ay. Asa man to? Upload. Sige nga niya. Upload image field. Kang il-add sa delete. Saan mo pag-delete? Tao'y samok-samok naman eh. Wala mamaudong tangtangon ta kadong ha borderline sa may pagtangtang di ara dito dayo okay sige ato na lang tong kuanon be balik dito kini number anong number 4 man ni kuno man ta ani next problem 6 ta no 6 sus duha ra ka problem atong masolve kay tungod aning time okay dire h to the 0 so siyempre h to the 0 dili pwede 6 number 6 ta kunya dire tanaw nato ni 6 plus 0 squared 36 minus 36 so indeterminate meaning 0 over 0 no so unsa may atong buhaton 36 na familiar man siguro mo ani kiba na discuss naman nato ni perfect square na siya di ba unya kani pod perfect square pod unya nata na sa silo nga pattern kini kita kana difference of two squares okay duha ka square nga perfect unya gi-minus nato so ang simplification na katong dili niya square plus katong dili square sa isa times katong dili square sa isa minus katong dili square sa isa pattern yun na siya
No, timan ilang na kay mo gina difference of two squares ang tawag ana, no? Okay, so mahimo nato na diri. Kini una perfect square man na unya kana. Okay, buhaton ta na ha. So 6 plus h again ato ning itabi kay di man pwede nato ning papaon ato lang itabi sa silong ambot og gikuha nimo og screenshot mas maayo pod. Asa na to? O dira. Okay, 6 minus h ba to? Unya parenthesis. Uy, ano to? Dagan man. Okay, parenthesis, unya squared. Squared, di ba? Squared. Unya minus 36. Tama to? Unya sa ilawom, h lang. Ana. Again, nang itatagpaagi nga mawa ni h or ma-simplify nato, no? Kung unsa manggaling. Again, ay kandidato sa taas, difference of two squares. Balik sa taha, double check. 6 plus di ay. Dili minus, 6 plus di ay. Unya, h approaches 0 ha, 0 ang i-substitute nato. So, plus, no? Again, tanawa ang pattern ha. So, dili ta ato ibutang ang pattern na. Katong dili niya perfect, which is 6 plus, dili niya square, 6 plus h man na. Diba? 6 plus h, katong dili niya square. Unya, ato lagyan po ni parenthesis para di ilibog. Munang primero, munang a nimo. Unya, plus, katong dili square sa 36. Meaning square root sa 36 ba? 6, diba? Unya, i-times ni mo na. So, square bracket lang siguro para kuan, square bracket times kana square bracket, no? Unya kana nya kay tapulan man ta programmer man kopyaho na lang ni kung pwede pikas. Unya minus di ba? Unya ang ilawom ayahay lang ano man h naman h. Okay? So tama ba? Una h o plus di ba? Minus asa nga pattern na diara lagi balik ko nang kuha ni ara perfect square minus difference of two squares. Ang square root sa primero plus square root sa ikaduha times square root sa primero minus square root sa ikaduha. So diara mao nang duha. Now karon pwede nato ni i-factor, no? So kadiyot lang ha nag gunahon ako kung saan ni kadiyot lang. Simple ini man ay times, i-times mo na balik-balik na ka. I-factor nimo nang usa, factor ba mo factor ba na? Adyo ta. Adili ma-simplify di ay. Imo nang ikani ba? Isa man ni siya ka grupo. Imo nang itibo, di ba? Basta po ni matibo ni siya. Okay, testingan na itong tibo. 6 plus h plus 6. Pila na? H plus 12, no? H plus 12. Asa nang h plus 12? Kanang taas ba? Kini ba? Kining square bracket, di ba? Kaya plus naman lang na. Unya, 6 plus 6 is 12 niya h. So, h plus 12. Ang isa po, pwede po. Niya, h plus h niya, minus 6. Sumawa ang 6. H na lang. No? Okay ba? Nasabtan ba na? I hope nasabtan. Okay na? Woohoo! Sir. Tubaga sa taong ko. Okay, so na ato ning gitibo ba? 6 minus 6 man eh. So mawa ang 6h na lang. Kini matibo ang 2 ka 6. May mag 12. Makancel na diya. Kita ka? H og h. Mawa ni. So ang mabilin h plus 12. Alang. Kunya unsa man tong h gani approaches 0. 0 na ang answer 12. Diba? So atong tanawon kung mao ba pod. Again, wala akong magtanaw sa solusyon kay para lagi ma-explain ako nga pinaplastar. O diya 12 tuod, no? So giun sa man yan eh. Okay, giun sa niya. Lahi nga style. Iyang gikuan, gi-times ni unya nawala ang 36. Times. Maura man. Iagi lang kog some difference of two squares. Basta wala kay violate nga mathematics, bisag asa ka mo paingon or asa ka mo approach, wala kay gi-violate. Mao ra nag-answer. So ang iya na i-simplify, mas simple to ning iya, medyo mas complicated tong ako. So sunda lang ni. Okay ra pug ko ana, no problem. So iyang gitangtang ang 36 unya gibili niya gi-factor niyang h. Basta ang answer is 12. So dili man na mathematics, isa ra magyud answer god, dili man pareha ng kuan. Uban nga mga kuan nga duha-duha labi na explanation. Okay, so wala na tay time, duha ra gyud ang akong makuan. Kung naamoy request, balik ko na ako. Isulat ang number sa tissue, kuha picture, ipadala na ako sa chat. Kaya atong sulbon, tanga na itong record ha. Pero kani nga mga problem po, naman guni siya kuan. Naman ni siya mga kuan, si tawagan. Naman siya solusyon, so masubay man imong solusyon. Ugi, ilang subay. Duha ra gyud atong nakuha, napay 7, 8, 9, 11. Okay na ito ni matouch ning kuan. Iwa na tay time. Again, I'll stop here kay